Padulong na mig bukid mga zay kay mangwa mig puso. Mangita mig kaayuhan dito sa bukid. Ato na mig bukid, uban ko ni Dodong. Mangwa siya puso unsa mo. Dala na siya og kawayan. Ato mig bukid kay mangita mig kaayuhan dito sa bukid. Mangita mig puso ang utanon. Widongski. Dala na siya kawayan para kahit sa puso. Nagbaklay rami kay danlog ing dalan. Nagsinaw ang dalan sa kadanlog kay nag-uwan diri sa amo. Kana di among balay mga zay oh, kana di ang side oh. Kana di among balay. Padulong sa bukid. Uyuan ni Dodong nitong gwapo. Si Jubak. Jubak ang pinakagwapo nga uyuan ni Dodong. Nami puso nakita mga zay. Taas-taas na mong nabaklayan oh. Siminto na din siya dani. Paingon dito sa ibabaw. Diyan mi sa unang panglaba mga maninay o di ako nga sapa oh. Di niya maklaro ang sapa diyan. Nara oh. So diyan mi sa unang panglabahan. Sa hinay pa ang tubig, diyan mi panglabahan kay dili na nawala. Sa hinay pa ang tubig, diyan mi panglabahan kay dili makaabot ang tubig sa ubos. Nya karon kay uwan man ang tubig lapos sa ubos, so dito na mi sa ubos yung panglabahan. Maginita pohon balik ko midiha ang laba. Diya oh. Munang balay dana ang katong ayiro. Ang gagian. Nakuha na ni Manar? Marami nakuha isa. Bilin ra? Baka naman nagbilin ka. Marang agian niya. Pagbalik na mo. Kuya, kaya nga mga magpuso ba? Pinara diri sa kalsada naghulat. Tilulong ka din na diyan. Nagsuri-suri sa kalibunan sa ubos. Tubungon magaling dani mga zayo. Bakilid ba? Bakilid. Tubungon siya. Ito kasi dongski dito. Murag nagsuri sa iyang kaluagan. Murag yung kaluagan ba? Yung gisurbi. Nung din may puso mga zay. Kaya amo din na siyang utanon. No? Baligyan na mo siya mga zay. O diba? Makatipid mi sa among puhunan. Kay kanang puso o. Dili na mo siya paliton. Ang amo na lang paliton ana is panakot na lang. Panakot og lubi mga zay kay ang lubi diri paliton man gihapon namo no kay wala di punuan sa lubi no. Di paliton namo ang lubi. Ug panakot na lang ang atong problemahon. Ang puso dili na. Makatipid-tipid na ta sa atong puhunan gamay. Tulo? Law sa dato gamay. Mga upat. Pwede naman siguro na. Tuwa ka ang nakuha mga zay nga puso. Dana naman as pang bilin sa daplin sa dalan kay dani ra gyapon ta maagi unya pag uli. Dito na diha sa dalan tutot. Kani magigito yun akong suot din nag-adjust ko. Tawag na ko matayon mga zay o murag eskwela. Okay. Ang purpose dani, singuton akong TL o di. Well, presyo sa akong stainless pag bitbit. Kaya nag-adjust man ko. Kami sa daman ko na Rex ba. At sa da. Ya bugaon ba side garden ka na Rex. Okay. Lumiya ka na Rex ah. Sa guba dana. Ang daot. Abi nung sinaro si amang dinidi ay. To dako kayo. Mga jay ako siya duluan sa puso. Kanay dako kay nga puso di niya kuwaon. Dako ra ba kayo bro? Ulang wala siya na human. Tara na Rex. Jamay na da. O din garsada pa ingon dito sa ibabaw mga jay si Buknoy murag buang. Apa ba nay pamahaw si Buknoy. Nga nagban-uban ang hangal nga ero ng ligid-ligid. Ah, isa tayo na motor dek naro da. Di mo balo? Abi ni bukang to. Kani wire mga jay okay wire din sa wifi pa dito sa bukid. Sa una connection ni dito sa amo nga wire dito sa amo ni nag-connect nga wire sa wifi dito nagkuha sa amo niya. Kawala-wala man ang signal ilang i-direct dito sa ubos ang ko ano ilang signal sa wifi. First dong skill naka dakop na sad sa duha ka puso. Nya si Yuyo to na siya dito sa ibabaw. Dalan din siya paingon sa amin buntong dalan mga zay. Tama na tadani kay makita naman tag puso. Daghan naman ta nakuha nga puso. Tama na tadani kay gamay ra man pud among kinahanglan nga puso mga 4 or 3, 4 or 5, 4 or 5. Kay di man pud nato daghanon kay di man pud mahalin kung daghan kaayo. Ginagmay ra man ang atong luto. Uli na mangud pa di mangud ta ibabaw. Kawli na ta. Wala pa ba na siya pamahaw. Kay kami wala pa man gyapon ni pamahaw. Igo ra mi nangapi. Then gyapon ang mga bata sa eskwelahan nangangiday mi dinhi dito sa ibabaw. Kay magigay tadaan sa atong lutuonon para nagigay mi daan sa akong lutuonon para umakuhon kay duty si Dodong niya. Ha? So kanay nga motor mga jay kina tangtangan sa yang kadina ba walay bolt dong kadina pat dong. Pila naman tanan 7 na da. 7 ka puso. 7 ka puso. Among nakuha mga guys. King kahoy oh. Ang pagpaugar man gid may kulang ani jud ang pag-arsa ba. Dako kayo. Bakla na mi patubong mga jay. Hayahay kong patubong mga jay. Kayo. Dili kapoy pag patungas mo yung kuan. Kapoy kayo dani. Pero ang taga dito sa Mingasi kay naanad naman danig binaklay.
Di na sila kapuyon. Basta maanat na ka, di na kapuyon, di naklay. Basta i-breeding mo na baklayan, di na kapuyon. Aman to. Lagoy. Kuanta na ning puso na ni mga zay kay para makakuanta mga zay, makatipid ka sa atong puhunan mga zay. Napada na isa mga zay atong kwaon. Nara. So daghan na atong puso nga nakuhi. Goods na kayo atong negosyo ani mga zay. Pauli na din ni marami pang puso. Ito kabuk among nakuha ya dodong upat ako Tulo kabuk ako bidala. So uli na ni sibuk mo imong bodyguard murag buang. Sige suri-suri sa butan. Dami kang butong dito mga zay Bilang ato ning kalubihan. Lain kang timpo. Napakita ganina ang init kadto tra karon unay talitin natin. Dani day may mga jay agagi pa yun sa sapa nga dito may panglabas sa una Dani day may gagi. Kung mamalhan ang dia sa ubos baka nang hinay ni bitong tubig. Pag ting init na, dia day may agagi Padulong dito sa ibabaw kato akong gikuan kang ganina nga tubig dia day may agi. Pero karon kay 101 man ang tubig ang kuan. Naglaos pa sa ubos ang tubig. Napay tubig dito sa atbang sa balay. Kung ting init na pod balik na pod dito sa ibabaw mang laba. Ni day puso mga maninay mo dinhi usa sa akong recipe pagluto na akong mapon sa buntag. Usa ni siya nga recipe nga akong luto mapon sa buntag na sudan. Dili ta na mo madala sa akong pagluto kanang kadlawon magmata ko kay among suga ngit-ngit din usahay pod. Gamay kay among suga. Ngit-ngit kayo mura ko wakwak ng karaw-karaw sa among kusina. Wala kami tay kwarta ikapalit sa suga nga dako mga zay. Tay kwarta ika-afford. Unya pod usahay mautuhan pud tagmata magdali-dali pod ta. Mao nang naging koy panahon nga mag-video-video pa mga zay kay nag-usahay nga kautuhan ko magdali-dali ko kay tinanglan alas 5 mahatod na dito sa ubos among sudan kay dagan kay namalit na mga estudyante sudan sa pamahaw. Munang usahay nga adi naging ko maka-video kay wala naman tay panahon mag-video-video. Kay kung mag-video-video pa ko mga maninay wala ko videographer. Dito na ta sa alas 9 mahuman. Alas 9 na ta mahuman. Munang di naging ko video basta kadlawon. Ako nga usay akong videohan ra ang ako rang snack nga akong lutoon kay kanang snack usahay ulahi ko man na siya ihatod. Ay ako naman na siya ihatod na kanang mga alas 7 na or kuan kung madugayan ko ang snack ako ito ulay paghatod kay alas 9 pa man ang ting snack sa mga estudyante. Pero kung sayo ko mahuman idungan na nako sila sa sudan paghatod kung snack. Mo nang dili naging ko maka-video sa akong pagluto sa kadlawon. Kay kuan naman ko sa oras. Sana maulahin naman ko sa oras mga jay kay wala man ko videographer. Kung mga kauban kay panghagok man. So okay ra mo pa mga jay kay na may usahay nga akong luto-lutoon pag ako pag mabuntag mo sa sudan. Kita gyapon ninyo. Marami sa buong balay. Yapot na sa among munting tahanan mga zay. Kung puso, dito na sa kusina para manluan pa namin. Abot na namin mga zay. So dire tara day. Dire tataman sa atong sidang ko. Buno sa akong sakit Ang timpo kita mga zay kay walay klaro. Murag siya ba nga walay klaro. Kahugot. Ito mga zay dagan kami mga nilabandi o nga dili mahalay namo kay walay init. Walay init mga zay dili makapanghalay. Dili ko taman sa ako ang for today's vlog karon mga zay. So dagan kayong salamat sa inyong paglantaw sa inyong pagsuporta sa akong mga vlog. So dagan kayong salamat. See you on my next mini vlog by Dongsky forever. Bye-bye. Bye-bye sana. Bye guys. See you. Bye guys. See you on my next mini vlog. Bye guys. Bye guys. By Dongsky BB forever. Bye-bye. See you on my next mini vlog.